Perfect people don't go to heaven. Forgiven people do. Mga igsoon, kini ang gisulti sa usa ka magwawali. Ug sakto siya. Perfect people don't go to heaven. Kay sa pagkatinuod, wala may tao nga perpekto. Ang makasulod sa langit, kadto lamang mga tao nga gipasaylo. Sa sambingay ni Kristo diya sa Ebanghelyo karong adlaw, from the Gospel of St. Matthew, chapter 21:28-32. Ang Diyos gipakasama sa usa ka amahan nga nagsugo sa iyang duha ka anak sa pagtrabaho ngadto sa iyang parasan. Ang unang anak, mibalibad. Apan sa pagkataod-taod, nausab ang huna-huna. Miadto sa parasan ug mitrabaho. Ang ikaduha, miyango, miyes sa sugo sa amahan. Apan wala mo adto ug wala mo trabaho sa parasan. Nangutana si Jesus, kinsa maning duha ang nagbuhat sa gusto sa amahan? Unya, ang mga tao nga naminaw kaniya, mitubag, ang unang anak, ug sakto sila. Tungod kay dili man igo ang mga pulong o panaad para sa Dios. Ang pulong kinahanglan ubanan og buhat. Kay kun dili, wala kini kapuslanan. Si Kristo mismo ang misulti. Dili tanan nga moingon Ginoo, Ginoo ang makasulod sa gingharian sa langit. Matthew chapter 7 verse 21. Gipasabot sa Ebanghelyo mga igsoon nga ang unang anak maoy hulagway sa mga makasasala sama sa mga kubredor sa buhis ug mga babae nga nagbaligya sa kaugalingon. Sa ilang dautang binuhatan, sama ra nga sila mibalibad sa sugo sa langitnong amahan. Apan sa ilang pagkadungog sa minsahe ni Juan nga magbubunyag, mibiya sila sa ilang karaang kinabuhi ug nagbag-o. Ang ikaduhang anak mao'y nagdala sa pagkatao sa mga pangulong pari ug mga pariseyo. Sila ang misanong sa kasabutan tali sa Dios ug sa katauhan sa Israel. Apan wala sila musunod sa aghat ni Juan alang sa paghinulsol ug pagbiya sa sala. Ang mga kubredor sa buhis ug ang mga dautang babae nakaamgo sa ilang pagkamasalaypon ug nagpakita sila ug interes nga magbag-o sa kaugalingon. Apan kining mga pangulong pari ug mga pariseyo wala makakita sa ilang pagkamakasasala. Para kanila sila matarong na atubangan sa Dios ug wala sila manginahanglan ug kabag-uhan. Nahanad sila na maoy sundon, dili musunod. Kini maong batasan, gitawag kini og self-righteousness, ang pagkabuta sa kaugalingong kahuyang og kasalanan. Nalimot ang mga pariseyo og ang mga pangulong pari nga bisan ang pinakamatarong nga tao, masayop man, labing minus, pito ka higayon, matag-adlaw. Proverbs 24 verse 16. Ang tanan, manginahanglan o kapasayloan. Kini Ebanghelyo mga igsoon, maghagit ka natong tanan sa pagsanong, sa panawagan, labi na karong panahon sa Adbiento, sa pagbiya sa sala o sa pagsugod o lakaw uban ni Kristo. Dili na importante kung unsa kita kang ilad sa una. Hinunduman nato nga mas dako ang kaluoy sa Dios kaysa atong pagkamasalaypon. Bisan gani ang mga kubredor sa buhis ug mga daotang babae, maguna pa man didto sa gingharian sa Dios tungod sa ilang personal decision sa pagsunod sa dalan ni Kristo. Mga igsoon, dili nato
sundon ang panig-ingnan sa mga Pariseo. Hinuon, magmapaubsanon kita nga mudawat sa atong pagkamasalaypon. One time kuno, si Satanas nagreklamo sa Ginoo. Ngano maning pasundon man nimo sa langit nga mga makasasala maning mga tawhana? Daghang higayon nakasala sila nimo. Nakigbatok sila sa imong kagustuhan dito sa kalibutan, ya karon imo pasudlon sa langit. Ako gani, di nimo pasudlon nga kasara ko nakasala. Apan miingon ang Ginoo kaniya, Satanas, nganong pasayloon man kanako? Nangayo ka ba og pasaylo? Humility. Pagka mapaubsanon, mga igsuon, mao'y atong saligan alang sa atong kapasayloan ug sa pagsulod sa langit. Matud pa, when we humble ourselves and repent, God can restore what our pride and hard heart have wrecked. So, repentance is our path to forgiveness. And forgiveness is our gate pass to heaven. Remember this always. Perfect people don't go to heaven. Forgiven people